Nindot sa lugar, ano? Bisag ingani na baka nang gamay ra kay siya ganang tubig ba, pero okay kayang lugar gini, okay kayo, okay. Okay kay Jam, tinuod yun na imong istorya. Okay kay dire. Wala ka ba, mingaw kayo, nya bugnaw kayo, nindot kay kadoy-doyanan gani. Kung usa imong problema sa inyo ha, di mo bada dire kay tungod relax imong nauna gani. Mao jud. May pagligo ta. Oh, nindot kayong kuano? Ligo ta. Eh paano? Di ko tayo imong ginahuna-hunaan nya. Arap na. Kita ada kabib sila day. Sus, okay kayo. Nakikita niyo bang nakikita ko? Yun.